Ihahandog ng good evening, and it's me again, Junjun Olivar, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So today guys is the 5th day of August, o usa na rong orasa, mga alas 8 siguro, alas 9 ano? Then yata din ni karon kay ato sa ibabaw kay ta may grabe sound sadto kay na may banda, pero ni pahaway ag banda dito mo ko ganina dito. Then after sa banda kani pahuway man ka dito, pero naghapoy sounds. So muna yung niyan ko din is ubos kaya arong magpusing ko sa camera, which is arong doon na po sa ika. Let's see, karong nadungog din do guys sa likod na ho is sa ubos is mo nagdagat, indot ka sa dagat, and then dari nga pika side. Hi. Lagi gikansawan ko dari. Hello fans. Sila nangaligo sila sa handa ng swimming pool. Then tubang tanin zoron ijawat pod maka-upload na ginagmay ba kay karon kada adlaw jud ta dunay upload, no? So sa bayong topic karon, bless rapod ko, no, kaya naka-apil na pod ko sa ka seminar which is funded by the local government, and I am one of the secretariat. Kay nagkandak man og seminar, workshop or revision of kanang revenue code of the kanang Alicia Bohol. I-revise man ang revenue code sa Alicia Bohol. So mga sa taas niya dire para mo assess sa maong revision of kanang revenue code, himay-himay. And then so muna guys, nahumana mo sa kaadlaw o ugma na pa yung ugma bigas adlaw again. So pagkakaroon panahon na guys, karong orasa is di pa pugo katugon da wa pa man pud sila ning adtos amo tagsa ka mga kwarto, no? Na nga karon pa hinuon ang pag-revise of revenue code, nakasuway na ko because sa una sa kagawad na po sa barangay may author sa pag-revise po sa barangay revenue code sa barangay poblasyon. Nag-revise me for the first time na nag-revise ang barangay revenue code. So kami ang unang nag-revise sa barangay poblasyon, and then pagka sahong na hibawaan so far kanang pagkakaroon murag doon na sila kurso, murag human naman ganun siguro nag-revise or approve na ba, I don't know, o na-approve na ba ang ilang revision sa barangay poblasyon karong paana. So sukad sa amuhang termino karon pa naka-revise o kontro ang barangay poblasyon. Then pero ang lungsod is every 5 years may nga revision.
every 5 years utrohon jud ang kuan kay mo'y mandato sa kanang atong gobyerno no, nga every 5 years mag-revise jud sa revenue code, either magpasaka or as is or murag ba na pwede ba na i-decrease, murag depende sa kuan, murag di ko siguro pwede i-decrease. Mostly kung mag-revise is magpasaka dun sa revenue kay ana man ma-update unsa makakuha og income ang usa ka lungsod or usa ka munisipyo or usa ka barangay. Mo manay usa sa mga source of income sa usa ka barangay ang maong kanang revenue code, kay di mang makakolekta ang usa ka lungsod or usa ka barangay kung dili pinabase sa maong revenue code. So every time nga mag-revise ang lungsod, kinahanglang himay-hima dyan mao na nga mangita dyan revenue para way makadisturbo sa pag-on kay karon pa ko naka-experience o tambong o usa ka pag-revise sa revenue code sa lungsod. So this is my first time no, and then daghana jud ay ang kuan, although di na ko kanang kuan sa maong revenue code tungod kay na-experience naman po na before sa awang previous na trabaho, which is na-assign ko sa treasurer's office na nga dibaw ko sa ubang mga fees, mga kuan nasugamak na nakahinagbo na himamat na po dahon ng mga fees kung unsay mga kinahanglan, unsay mga income sa usa ka lungsod o sa kuan. So guys, why nga ngano nga aming gi-share aron pud mo maka hibaw og unsa di ay kuan sa usa ka lungsod. So usa po kay hibaw kung sa yung istorya. Unsa yung istorya ato bang ninyo. Unsa yung topic. Basta kay mo na interesting po, na-enjoy po ko ganina, wala ko batiag katugon kay ang akong pan ganina is more on encoding every changes sa mga kuan, every changes sa mga corresponding figures nga dapat i-implement or dapat utrohon mo ay atong gina-encode diretso sa computer karong diretso na ang proseso no, aron di jud makuan, di jud makalimtan, lain ang nagsunod og jot down sa mga changes. Ang aho is sa projector o sa laptop, lain po ang nag-discuss and then aprobahan sa council, kuanan sa lawas sa konseho o discussion nila kung angayan ba nga sakaan or as is ba nga maong fees. So na guys, then now about sa venue, about there is Andapur, super nice ang lugar, then kapila na nag-vlog dani no. So karon this is the actual paana jud actual nga ay actual lang jud nga paana nga ni ami, and then this is the first night ng higda mi dani. Ilang mga kauban nalingaw ta dito nang nalingaw sila pag pangaligo, and then ako nalingaw ra pud og atubang din paan. Wala sila nangaligo sila basta atubang kong kamera.
kay I just want to kanang paano ko update my videos, my YouTube karon kada adlaw jud na ma-update sa atong paano kinahanglan. So I need to make kanang video para ma-premiere kada adlaw karong ma-update jud ta sa atong YouTube channel. So I do hope na kuan pod mo, makakuha pod mo og kanang kuan kung ngano nga aho ning ginahimo. So nga kada adlaw jud ko nga mag-update sa akong YouTube because kanang kuan kanang why ko ano kasi way lagas ang ato ang channel. Kasagaran magreklamo sa uban is daghang mga lagas sa ilang channel. So nang gusto na i-share nga when you are going to update, kung updated mo sa inyong activity sa YouTube, supposedly di jud malagas ang unsay naa sa inyong kuan. Before sa di pa na ho i-update wa pa ko di pa na update, di pa na updated ang akong kuan channel. Nadyo mga lagas ang kuan, malagas ang subscribers, malagas ang kanang viewers or also viewers malagas, revenue malagas. So karon nga updated ko everyday 7 times a week in every Saturday o Friday mag-LS ko. So nga na-update nga itong ano nga isang pa nga everyday ta everyday ta nga mag-video, maka-video pa gyapon ta para sa channel ni Lando Igat. Mamalagi nga akong kanang i-promote jud og tarong maagi si Lando Igat para ma-monitor siya. Plus Ginoo nako magsaka sa idahang WX. Naghinay pug saka idahang subscribers. So hapit pa pod mo or kanang road to 800 na. So gamay na laman, gamay ko ani. So, nagsaka pod ang idahang koan. Nagsaka ang idahang WH. Nagsaka ang idahang subscribers. So pagkikantsawa na po ko. So that's it guys. May na lang ko daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta na. Ikantsawan ko nila. Tagira man lang sila basta kini tubang ko ninjo. So may na lang ko guys Hello, what's up mananap? May na lang ko daghang salamat. Bye bye. Humanak ko.